Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 6, giuluhan og ang katawhan sa Ginoo giluwas. Ang atong teksto makita sa Isaias 35:10. Og ang mga linukat ni Jehova mobalik og buanha uban ang pag-awit alang sa Sion. Og ang mga kalipay nga walay katapusan anha sa ibabaw sa ilang mga ulo, og sila makadawat sa kasadya og kalipay, og ang kasubo og ang paghupaw mga hanaw. Kapag laom, panahon sa tungang gabi nga ang Dios mopadayag sa iyang gahom alang sa pagluwas sa iyang katawhan. Ang adlaw mo pakita magasiga diha sa iyang kusog. Ang mga timailhan ug ang mga kahibulungan mosunod sa paspas nga pagsunod. Ang dautan magasudong uban sa kahadlok ug kahibulong diha sa mga panghitabo. Samtang ang matarong magasudong uban sa balaan nga kalipay sa panghitabo sa pagluwas. Daw ang tanan mga bahin sa kinaiyahan nawala sa ilang natural nga buluhaton. Ngit-ngit, bugat ang mga panganod ug may bangga batok sa matag usa. Taliwala sa nasuko nga mga kalangitan adunay usa ka klaro nga luna sa dili mahulagway nga himaya. Diin nagagikan ang tingog sa Dios sama sa tingog sa daghang mga katubigan nagaingon, natapos na. Kadto nga tingog biuyog sa mga kalingitan og sayuta. Adunay dako kaayo nga linog nga wala pa hiingon sukad may tawo nga nagapuyo sa yuta. Hilabihan gayud kadako ang maong linog. Ang kawanganan daw sa naabli ug nasira. Ang himaya gikan sa trono sa Dios daw sa nagasidlak latas niini. Ang mga bukid na uyog sama sa usa ka sagbot nga nauyog sa hangin ug ang nabuak nga mga bato nakatag sa tanang kilid. Ang mga lubnganan naabli ug mamangon ang daghang mga lawas. Namangon ang uban ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulag og walay katapos ang pagyubit. Ang tanan kinsa nangamatay nga nagatuo sa mensahe sa ikatulo nga manulunda migula gikan sa lubnganan nga malipayon aron sa pagdungog sa pakigsaad sa Dios sa kalinaw uban niadtong nagabantay siyang sugo. Kapag laom, ang tingog sa Dios madungog gikan sa langit, nagapahibalo sa adlaw sa oras sa pag-abot ni Hesus ug sa pagpahibalo sa walay katapusan nga pakigsaad ngadto sa iyang katawhan. Sama sa hunob sa pinakakusog nga dalugdog, ang iyang mga pulong milanog ngan hisayuta. Ang Israel sa Dios nagbarog nga naminaw, uban sa ilang mga mata nga nagayahat sa ibabaw. Ang ilang mga panagway nadanag uban sa himaya. Ug misidlak sama sa nawong ni Moises sa dihang kini mikanaog gikan sa bukid sa Sinai. Ang dautan dili makahibalo sa pagtan-aw kanila. Dili makahimo sa pagtan-aw kanila. Ug sa dihang ang panalangin gisulti alang ni adtong nagpasidungog sa Dios pinaagi sa pagbantay sa iyang adlaw nga igpapahulay nga balaan. Adunay usa kakusganon nga singgit sa kadaugan. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon nga Amahan sa langit, salamat sa imong pagluwas kanamo ug imong gipadayag nga gahom. Tabangi kami nga maandam kanunay sa imong pag-abot. Tabangi kami nga dili mapahandol sa kadautan sa ngalan ni Hesus. Amen.